Anong bot mamalon, madam? Gikuha niya akong kamot. Madam, ayaw. Well, Ayaw, madam. basi ko nga, pwede nga. Madam, buy ini akong kamot, madam. Gisulod akong kamot. Gisulod akong kamot sa bulsa. Basi kung pwede ko nga, kuhan ba? Ayaw. Pwede lang ka Dili kumahangyo ba sa ayaw? karoy. Anong angyo, di ba, madam? Basi kung pwede ba nga. Manghangyo ko nga. Ikaltas na lang ni. Ay, ano, madam? Ano? Ikaltas na lang ni ba? Kalso. Madam. Dali lang. Basi kung pwede, ako nga. Regalo na lang sa nisa ako kay Pasko man. Tapos birthday pagod sa akong uncle. Ugma nga si Uncle Brixton.